Pahinumdom alang sa matag usa kanato nga mga anak sa Dios, nga mga followers ni Jesus, nga mga Kristohanon dinhi sa kalibutan, nga sa kanunay igsuon ato gayud nga tumanon ang pulong sa Dios ug dili nato limbungan ang atong kaugalingon pinaagi lamang sa pagpamati niini apan wala nato kini kinabuhi. Sa kanunay igsuon atong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Tungod kay kung dili nato na ikinabuhi, ang ato lang gayud nga kaugalingon mao ang atong gilimbungan. Makatago kita sa tao apan dili kita katago sa Dios. Santiago 1 versikulo 22. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon tumana kini. Ang gusto sa Dios igsuon nga dili lang kita kutob diha sa pagpamati sa pulong sa Dios, kundi ato usab kining i-apply sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Tungod kay kung ang pulong sa Dios maghari sa atong kaugalingon, ang pulong sa Dios mao ang mupuyo sa atong kaugalingon, adunay dako nga kausbanan sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Mahimo ta nga matarong, mahimo ta nga matinud-anong anak sa Dios. Tungod kay ato man kini nga gituman. Gusto sa Dios igsuon nga dili nato limbungan ang atong kaugalingon. Pinaagi lamang sa pagpamati nini apan wala nato gi-apply sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Gusto sa Dios igsuon nga magkinabuhi kita nga maghari ang iyang pulong sa atong kaugalingon. Magkinabuhi kita nga Dios nun, magkinabuhi kita nga Kristohanon aron sa kanunay makapahimuot kita kaniya. Amen. God bless sa tanan.